Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Daoy, dili naman makontak ang number ni Aida. Saan man ako nga magkita ng duha? Sto. Atuon ako siya sila ha. Nakatultul ko ining iyang address. Kinahanglan nga magkita ng duha ni Aida. Basi na dayong nasayod siya kung hain na si Rinaldo. Kumusta ka na, Aida? Okay ka din, he? Okay naman ko, Sir Rinaldo. May ubag. Di lang ko na mo sang pito ng sir. Nga naman, nga amo mantika. Pero ako'y ayaw nga pagka-empleyada kay mitraidor ko nimo. Bisan pa sa tanan mong kabuutan diri nako. Kalimti ang tanan, Aida. Kwarta ra to, o makita ra to pagbalik. Ang importante nga dili maguba ang atong barigigala sa kwarta lang. Sir, Ayaw lang lagi pag-share na ako. Mahimo ba? sige. Mao man kay imong gusto, Sir Rinaldo. Kana. Nindot yan ang pamation. Ninumdum ko kani ato diha nga imo ming gipaila-ila ni Carmela. Kumusta na ka siya? Naabaya mo'y anak ni Carmela, Rinaldo. Ha? Ang akong nahibawan nga iya kinikipakuha. Kay nasakitan siya dihang nagpakasal ko sa laing babae. Naamoy anak, oy. Unsa? Dool-dool na lang ko sa ilang Aida. Ay, gimingaw na gid ko sa akong beshi. Lord, magkita lang unta mi ni Aida. Gusto kong masayod kay kaniya kung nain na karon sa Ronaldo. Noy, para lang. Ihuno ko palihog sa eskina. Plitin ako. Palihog kog tunol. Kung tinuod mag-ani nang imong gisulti, Aida, nga may anak kami ni Carmela. Malipay gyud ko. Kay wa mi makaanak sa akong asawa. Kumusta naman di ang imong asawa, Ray? Dugay nang namatay. Unsa? Nasakit man siya. Cancer. Mainungdan nga nibalik ko din sa Pilipinas for good. Pero sayang lang kay na-close ang akong jewelry store. Rinaldo. Pero okay ra. Mabalik ra po ang akong business kung masito na ang tanan. Rinaldo. Pasaylo agid ko nga. Ayaw na ganagisguti pa, Aida. Gipasaylo na ti ka, dili ba? Ang akong gusto karon nga makita na ko si Carmela. Ingon man ang among anak. Kasiti sa kabuto na'y maligo, gamiton siya kung mamubo. Wala kanta, bay. Bahay lingaw-lingaw rin kuning ako, bay. Bay klintoy biya. May kagapito sa kay bisa batik kag naong ba, pero daghang kag talent. Ako nang nagwapo. Mumukha lang ang talent ng prasimuhay.
Giyatagan po kong talent sa Ginoo bay Clinton. Bawi ba sa kong kabatig naong nako? Ayaw kay dawat mo nga batik kag naong. Dawaton yun kay hinatag man is Ginoo. Ay. Nganom ni, ano ni? Ni anong man sa lagyan ning anak sa devil. Grabihan man dulor eh. Ako? Ano sa dibil? Oh, God! Yati sa. Agwapo na ko. Unya na kong dibil. Kining mong apo may angayan ng tagol anak sa dibil. Usa! Nami sabi siya nang. Ha? Uwa! Ama o di ay nga okay sa kapito nga bati siya naong. Iwa di siya makasamin siyang dagway nga bati. Tingyo ka. Lalagdulur, gibunalan magunan ni Mus Clinton sa gidaan ni mong sungkod. Agapito, bad ka! Bad, oy, bad. Bad nang makapasakit kag tao lala. Agoy. Sorry, apo ha. Sakitan manggog ko kung naay mo saway ni mo. Pasaylo ako, apo. Nang, nga siguro sorry ni mo ha. Yun ini naman ko nga mo. Bole! Ha? So katagagmay pa mong mga bata sa Agapito, Clintoy. Kusog kay kang mubuli sa akong apo. Sus lala, oy. Sagdi lang ko lala. Migo gyapon mi si Bay Clintoy. Dili Bay Clintoy. Mabot ang adlaw lala nga buutan na ni Clintoy. Dili ba Bay Clint? Ha? Asa ka na ako makita si Carmela. Gusto ko may bawo, hain ang among anak. Wala gyud ay mo magkita ni Carmela. Wa na gyud. Sukad ko nilarga sa States. Nibalik ko nga wa na masayod, hain na siya. Aida, tabangi ko. Pangitao na to si Carmela. O gumakita na to siya, Rinaldo. Malipay kay ko kay makakita na ko sa among anak. Kinahanglan nga magbinuutan ko sa tubangan na ni Agapito og ng dulor. Aron may bawo ko kung unsang USP ang isulti ng dulor. Sakto. Sakyan na ako sila. Mentong balik sa Daddy Pictura. Kaya ako siyang sultihan nga naghisgot og USB ng dulor nga naa ni Agapito. Rinaldo, may isulti ko nimo. Unsa ka na, Aida? Bahin kini sa mga alahas nga akong gi-turn over ni Chief Ojirax. Unsay? Manibal! Limal! Wa na sa kong gibutangan. Ang daghang alas ang gi-turn over ni Aida. Dili! No! Gida ni Aida ang mga alahas sa iyang pagbiya dinis akong opisina. Tawagan ako ang akong mga tao aron pangitaon si Aida. Nianing backpack ang mga alahas nga among nakuha. Gikan sa imong jewelry shop, Rinaldo. Unsa? Gikuha ko kini sa pagtuyo sa opisina ni Chief Ojirax. Mao ba? Oh, Rinaldo. Gikuha ko kini aron ibalik ko nimo. Pero on the record na kini, Aida, nga imong giturn over ni Chief. Rinaldo, do nakapaywa masayri bahin ni Chief Ojirax. Unsay? Si Chief Ojirax, mao ang big boss sa sindikato. Boss, Oh, big boss. Ganong nanawag ka man. kini si Chief Ojrex Wingo. Pangitaan ninyo ni Picto si Aida. Pero big boss, wa pa na mo makuha ang USB nga imong gisugo na mo. Nana sa ilain nga among pangitaon. Masupa ka! Ay, Ako inyong big boss. Boss ka lang gaway pangan. Sabot ka na. Kabantay ka na. Angay lang. Kaya kung unsa ko ipabuhat ninyo tumana na yun. Bisa! hello, big boss. Hello. Wana, gipagnan ako. Inahak. Ngano ka nga gisapot bisag mayo? Yang ipapangita na mo ni Picto si Aida. Nga, naaman na kustodi niya sa iyang opisina si Aida. Ay,
pagkakidot, naglibog ko. Unsa, Aida? Si Chief Ojirax, maoy inyong big boss. Oh, Rinaldo, Dili ko makatuon ini. tuon na lang aron ta madali. Panghabwaon ako ning backpack ang mga alahas nga akong gi-turn over ni Chief ug akong gikuha. Ni Rinaldo. Oh. Nara mga alahas, Rinaldo. Salamat nimo, Aida. Salamat nga imong giuli pagbalik na ko ang mga alahas. Salamat. Karon, mutuo ka na nga si Chief Ojirax mao ang among big boss. No. Hindi ko makatuon ini, Aida. Dili. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!